Hello, mayong hapon. Sa imuhang personal nga kinabuhi sa imong kaugalingon, naay duha ka butang diha nga ah, duha ka butang sa imong kinabuhi. Unsa na siya kanang gitawag og eternal things or kaning gitawag og temporal things or temporary. Kaning temporary, agi lang, mulabay lang. Like for example sa imuhang lawas kaning body na to mubalik man ni sa abog, temporary ra ni siya. Ang kaning eternal nga naa nimo kaning gitawag og kalag, bililhon kay na imong kalag kay nganuman niingon ang Biblia nga bisan pag maangkon unsa may kapuslanan sa usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok kalibutan pero iyang kalag mawala. So meaning to say ang usa ka kalag sa tawo dili siya ka kumparar or dili ka level or dili ka palit ang tibuok kalibutan sa usa ka kalag sa tawo. Kay nga naman ang kalag sa tawo eternal na siya, bililhon kay siya, precious kay siya, gitagaan kay nagdakong bilis ginaw. Imagine mo na si Kristo ni anis kalibutan nagpakamatay lang gyud para sa kalag, iyang gihalad ang iyang kinabuhi. Nganong dili man bahandi sa kalibutan, dili bahandi sa langit in exchange sa imong kalag, nganong dugo magyud or kinabuhi niya tungod kay bililhon kay imong kalag. So mao na gipakamatyan ni Kristo. So that's why ang imuhang lawas, imong kaugalingon naa sa duha ka part diha, kaning eternal things, kanang imong kalag eternal na siya, o kaning temporal things, kaning mga temporary. Like for example sa imong kwarta temporary lang na, like for example sa imong balay temporary lang na, like for example sa imong mga properties temporary lang na. Pero ang pinagyod ka dakog bili diha ang kalag sa imong mga anak, kalag sa imong ginikanan, ang imuhang mga kaparentihan mo nay dako kay bili kaning mga kalag nila or ang atong kaning gitawag og tinuod nga kita ba, kanang naay emotion, mubati siya kasakit, mubati siya og gugma, kada siya ang kalag mao nay tinuod nga ikaw. Kani atong lawas malata ra ni siya, malugta ra ni siya, mo balik ka ni sa abog, moabot ni sementeryo kanon ni siya gwati. Pero ang pinaka importante kanang ikaw gyud, kanang imong lawas balayan na siya sa imong kalag. Ang tinuod nga ikaw kanang imong kalag nga moatubang sa Ginoo one day mo na gitawag og eternal. So ang imong buhaton tagaan nimo dakong bili ang imong kalag kay ngano man kanang butanga dili na siya lumalabay. Ang lumalabay kaning mga butang nining kalibutan. So thank you and I pray and I hope nga tagaan natong bili ang kaning gitawag og eternal things, kaning atong kalag eternal na siya, kaning mga temporary things kaning naa sa atong palibot nga makita. Mao gani nang ingon si Apostol Paul,